gusto lang akong klarohon ba, ibalik na to ni nga post, kabahin sa tambal sa prostate cancer nga ang hinog nga kamatis. Daghang mga nag-comment nga matud pa, direktahon daw og kaon ang hinog nga kamatis. Gamay ra ka og magamit kay mabusog man kas kamatis. Dili gyud pareha atong katas o duga ra gyud ang ato ang gamiton nga bisag pulo ka buok kamatis, kaya na tong hotdon ang entero duga sa pulo ka buok kamatis. Pero og apilo na to ang hasta unod, mabusog ta, di ta makatumar og pulo gyud ka buok. Anya nagahan po nag-ingon nga unsa ko ni tinuod, kay ingon ko dili po siya ingon nga overripe, di po siya hilaw-hilaw. Akong ingon lutong o latang, pero dili gyud ingon nga overripe. Sama niyo, o kani. Dili man ni siya overripe. Sakto ra gid iyang kahinog. Ingon ani siya. Kay kun ingon ani ang imong gamiton, ingon ani medyo hinog-hinog, dili siya pwede. Ang ato ang magud ani nga magakuha ta og katas gyud sa kamatis para nga maulian ang atong prostate cancer. Oh, ani ba? Dili siya lata. Oh, dili siya lata. Pero lutong siya. Atong iklaro nga lutong pero dili siya overripe, kay makadaot mo putong overripe basin bag na ay mga ulod ba pananglitan. Ang imuhang himuon na niya pulo ka buok kamatis kung ingon ani kadagko o ingon ani pulo ka buok, imuhang na siyang i-blender o di ba ka imuhang i-sliceon dayon imuhang isulod og panapton, imuhang pigaon, kay gusto ta nga makatumar kita og bali pulo ka buok duga sa kamatis. Kay kun lima lang medyo gamay-gamay ra man gud, dapat ana mga pulo. Pero kung dagko kayo gyud nga kamatis, na may kamatis nga dagko gid kayo, mga anak kadagko lima. O ato ana siyang kuanon sa puston sa tila nga limpyo. Diyon ato ang pugaon kung wag kitay blender. Maningkamot kita puga. Ato ang saluron sa baso, ato ang imnon. Bisan nagkatulo sa isa ka adlaw. Sulod sa duha ka semana, aduna na kay mabatian nga alibyo. Makaingon ka nga medyo arang-arang na. Hangtod padayon na to na siya gamit. Ang atong klarohon na duha ka semana straight, dayon medyo may alibyo na, undangan sa nato og pulo ka adlaw. Pagkahuman sa pulo ka adlaw, mo straight na po to gamit og balik duha ka semana. O duha ka semana. Dayon kung paminaw nimo nga medyo arang-arang na gyud, ayaw sag sigiha. Kay duha ra ka semana, bisan unsa nga klase sa herbal, duha ra gyud ka semana ang paggamit nato diana. Pahuwayan sa taog balik pulo ka adlaw. Pagkahuman sa pulo ka adlaw, ato na pod nga ibalik ang pagtumar sa ato ang herbal nga ang kamatis. Duha ra gina sa kasemana. Bisan unsa nga klase sa herbal, timan inyo nga duha ra gyud ka semana ang pinakataas paggamit. Dayon mo pahuway tag pulo ka adlaw, balik ko na to ni aron di mo maglibog. Pahuway tag pulo ka adlaw, pagkahuman na sa pulo ka adlaw, pwede na usab ta mabalik og tumar sulod sa duha ka semana bisan unsa nga klase sa herbal. Daghang salamat kung namoy nakatunan ni ining mga video, paki-share aron nga mas daghan pagyud ang ato ang matabangan. Sa inyong pag-share din mga video, nakatabang na usab mo nga makahatag og impormasyon ngadto sa uban. Gumikan kay dinhi sa atoa, wala ta na maligya og kamatis, wala ta na maligya og mga herbal, kundi pahibalo lang sa ato mga kaigsuonan, mga my loves nato, aron nga basin di ay nga makatabang ta, dako na pud kayo nako ng kalipay nga usa putas na himong instrumento nga makahatag ta ninyo og kaayuhan sa inyong kalawasan.